basta anak sa Ginoo, mga gwapa gyud. Amen. Hallelujah. Praise God. Okay, so may buntag sa tanan. Good morning, ing naimong tapad, good morning. Nakapamahaw na ba mo mga igsoon? Lahi-lahi og tubag, na uban namahaw na, ang uban wala pa. Ang uban na mainit. Pero ako wala pa ako kapamahaw. Makarelate ang uban nga ma-schedule diri sa atubangan. Ganon di ka pamahaw. But anyway, no, salamat sa Ginoo for He is so good in our lives. No, maayo ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? No, pakpakan nato ang Ginoo, be. Hallelujah. Manindog tantanan. No, I will be sharing, no, tiod-tiod na ni gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing. No, I will be sharing about the cost of being a follower. Let us pray. Lord, salamat kaayo Ginoo nining kabuntagon. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi, Lord God. Walay makalabaw, Lord, sa imong gugma, walay makalabaw, Ginoo, sa imong kaayo, Lord God, sa matag usa namo, Ginoo. You are so good, Lord. A good, good Father. A loving Father, Lord God. A merciful Father, Lord. Salamat kaayo nining kabuntagon, Lord God, for gathering us, Lord, sa pagsimba diha kanimo sa Espiritu kamatuoran. Lord, salamat sa imong presensya. Napuno mi sa imong presensya, Lord God. Lord, imo ming gipuno, Ginoo, Lord God, sa imong balang Espiritu. Walay laing makatagbaw namo, Lord, kundili ikaw lang, Lord God. Walay butang diri sa kalibutan nga makatagbaw namo, Lord God, kundili ang imo lamang presensya. Ug salamat nining kabuntagon, Lord. Uban namo wa pa man siguro makapamahaw. But Lord, imo naming gibusog sa imong presence, Lord God. Ug Lord, I pray, Lord God, ining kabuntagon, Lord, as I share your word, I pray, Ginoo, nga ikaw gyud, Lord, mahimo nako, Ginoong mouthpiece, Lord God. Nahimo lamang ko nimong instrumento, Lord, nga gusto nimong ipaabot, Lord God, sa imong mga anak na ining kabuntagon. Lord, salamat, Lord, sa imong presensya, Lord God, iniadapit. I pray nga padayon mag-aabri ang matag usa kakasing-kasing sa imong mga anak, Lord God, nga makapaminaw, makasalod, Lord, sa gusto gyud nimong ipaabot, Lord God, sa matag usa namo nila ka kinabuhi, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan, among ibalik diha kanimo ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magaingon og amen. Makapanglingkod ta. No, the cost of being a follower. Tama ko'y gihimo nga, okay, PowerPoint para maka-follow yun ng tanan. No? Ang akong verse, no, makita diri sa Matthew 16. No, naamoy Bible, abrihin yung mga Bible. No, Matthew 16 verse 24. Pwede na to basahon tanan, dungan tagbasa. Amen. Ingon diri, Matthew 16:24, everybody. If any of you wants to be my follower, you must deny yourself and take up the cross and follow me. Amen. Naabay follower diri karong kabuntagon? Amen. Tanan ba ta gusto mo sunod sa buhay nga Dios? No? Ingon siya diri sa Bible, sa atong gibasa, kung gusto ka nga mahimo na akong follower, no? Hantod karon igsoon wa jud ko kabalo sa gunahuna. I hope makatabang mo na ako. Ug unsag yuning Bisaya sa follower. Naa ba diri? Naghuna-huna jud kung saan yung kay Bisaya aning follower, no? Manununod, di po pwede. Kay mura man siya ear. Sumusunod. Okay, salamat Pastora. Sumusunod, no? Kung gusto ka mahimong sumusunod sa Dios, no? First, my first point is, ingon diri sa Bible, you must deny yourself. No. The word deny in the Greek word is no apvuko, wala na nahuman, no, apvuko, lisod kay i-pronounce kay Greek man, no, so which means to refuse, no, which means to decline, no, or to disagree, no, wala ka nakig-agree niya, no, ning balibad ka, no, mo nay meaning sa deny, refuse to give or grant, no, to give or to give a negative answer, no? Have you experienced igsoon nga naay gi-offer sa imuha
Tapos ning ingon ka nga dili koy. No? Balibad ka, no? That is deny, no? Unsa man ahamang ta mo deny or no, unsa man ato ang i-refuse, i-decline or i-disagree. My first point is deny yourself, no? So na ako'y, no, from my first point na ako'y mga sub-points. Ingon diri, no? We must deny ourselves from the world. No? Kinahanglan, no, mo refuse, no, mo decline, mo disagree ta sa kalibutan. Ingon diri sa 1 John chapter 2 verse 15. Do not love the world or anything in the world, no? Ayaw higugmaa ang kalibutan or ang mga butang nga naa sa kalibutan, no? In NLT version, no, mas ganahan ko, do not love this world. Ayaw higugmaan ng kalibutan na or the things, ang mga butang nga gi-offer sa imuha. No? For when you love the world, you do not have the love of the Father, no, in you. Ayaw higugmaa ang kalibutan or ang mga butang sa kalibutan. Unsa man dahil ni mga butang nga naa sa kalibutan? Mark 16:15 nag-ingon, for all that is in the world, no, ang tanan nga naa sa kalibutan, the desires of the flesh, the desires of the eyes, and the pride of life is not from the Father but from the world. Numuuni ang mga butang nga naa sa kalibutan. No? Ingon diri sa NLT again, no, for everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, no, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. No? That's why niingon si Jesus sa iyang mga disciple, if you want to follow me, kung gusto ka mo sunod nako, you must deny yourself from the, no, gikan sa kalibutan. No? Because, no, ingon diri, no, we are in this world, naata diri sa kalibutan, nagpuyo ta diri sa kalibutan, pero dili ta taga kalibutan, dili ta taga diri. Amen? Ingna daw na imong tapad nga, dili ka taga diri. No? We are citizens of heaven, taga langit ka. Dili ka taga diri. No? You are made by God eternal. No? And the things of this world are, unsa man, temporary ra gyud diri sa mga butang diri sa kalibutan, mga igsoon. That's why God said, no, do not love the world or the things that are in the world, no? For we are, no, the citizens of heaven. We are not of this world. No, as a follower, Jesus urged us not to love the world. No? As a follower ni Kristo, sumusunod ni Kristo, giingnan ta niya nga dili ta angay mahigugma sa kalibutan or ang mga butang sa kalibutan. No, ngano man, unsa man ay naa sa kalibutan, nasa ako nang giingon kaganina, the lust of the flesh. No? Ang nagprophecy kaganina no, atong igsoon ingon siya nga ayaw kamo pag kinabuhi sa unod. No? Ingon si Pastora last week pod ang iyang wali is living by the Spirit. No, magkinabuhi ka diha sa Espiritu sa Ginoo, no? Nganong niingon man si Jesus, nga if you want to follow me, you must deny yourself, no? You must deny yourself from the world, no? From the lust of this world. Because, no, ang Espiritu sa Ginoo igsoon is always contradict yun na siya sa unod. No? The flesh always give birth to sin. No? Ang unod mo produce yun na siya og sala igsoon. Amen? Mutuo ba ta ana? No? Dili gyud pwede nga ang usa ka follower magkinabuhi diha sa unod. Tungod kay dili ta makasunod ni Jesus, when we are living in the flesh. Because the flesh always give birth to sin. No? Unya ang atong Dios, atong buhi nga Dios nga gialagaran, no, balaan siya. No? Kanang matarong siya. Wala siya sala. As a follower, we also live a holy life. No, a righteous life. No, a life nga blameless. Amen? No, ingon diri,
the lust of the flesh, and unsa pa may naa sa kalibutan igsoon? The lust of the eyes. No, ang pangibog sa unod. No? These things igsoon are always contradict yun siya kanunay sa espiritu sa Ginoo. No? Dili gyud ta pwede makasunod sa Ginoo when we are living in the lust of eyes, pangibog sa ato ang mata. Unsa man dayon pangibog sa mata? No? Ingon sa Bible, og ikaw makakita ka sa usa ka babayi, nga lust, nakakita lang ka, naglantaw lang ka, lustful kayo imong hunahuna, you already commit unsa man adultery. No? You cannot follow God when you are in a life, nagpuyo ka diha sa adultery. No, you are living in the lust of the eyes, and the pride of life. Mao ni siya ang mga butang nga naa sa kalibutan igsoon. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. No? Sa dihang si Judah, si Satan sa unang panahon, usa siya ka worshiper. Worship leader ni si Satan sa unang panahon. But because of pride, nahimo siyang nahagbong. Daghang mga tawo sa Ginoo nahagbong tungod sa garbo. Amen? Ingon ang Bible, God opposes the proud, but He give grace. Naghatag siya grasya sa mga humble. Amen? Pakpakan na to ang Diyos igsoon. We cannot follow God, if there is pride na igarbo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios, usa siya ka Dios nga may pahibsanon. He is a God, of humility. That's why as a follower igsoon, tungod kay we are called to follow Him. We should not live a life nga naapuno sa garbo. Amen? For example, igsoon. Ako example diri nga basahon. Duha ka hinubay, makita nato sa Matthew 19:21. Matthew chapter 19 verse 20. Magsugod ta sa 16. Usa ni siya ka story sa rich young man, nga grabe gyud kaayo ang iyahang paghigugma ba sa kalibutan. Sa iyang wealth, sa iyang bahandi. Akong basahon, magsugod ko sa 16. Now a man came up to Jesus and asked, Jesus, what good thing must I do to get eternal life? Unsa may akong himuon? Aron makabaton ko og kinabuhing walay katapusan. Ningingon si Jesus, why do you ask me about what is good? Jesus replied, there is only one who is good. If you want to enter life, obey the commandment. So niingon ang rich young man, which ones? The man inquired. Jesus replied, do not murder, do not commit adultery, do not steal, do not give false testimony, honor your father and mother, and love your neighbor as yourself. Ingon ang rich young man, all this I have kept. Ingon ang young man, gihimo naman ni nako, Lord. Kana tanan ako na nang gihimo kana imong gipang-ingon. But Jesus answered, if you want to be perfect, go, sell your possession, and give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come and follow me. Usa ni siya ka dili maayo nga balita igsoon tungod kay sa verse 22, when the young man heard this, he went away. Sa dihang ang usa ka batan-on nga dato nakadungog sa giingon ni Jesus, he went away sad. Nagsubo siya because he had a great wealth. Tungod kay naa siya dagko kaayo nga kabtangan, dato kaayo siya. Wala man siguro gi-mention diri unsa siya kadato, but ingon diri naa siya great nga wealth. Then Jesus said to his disciple, I tell you the truth, it is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. Again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle
than for a rich man to enter the kingdom of God. As a follower of God, no, dili nato higugmaon ang kalibutan tungod kay we cannot follow God if we love the world. Dili yun nato pwedeng mabiyaan ang kalibutan or ang mga atong mga kabtangan, no, ang atong mga bahandi, no, if we love the world. No, just like sa akong gibasa, giingnan siya, ibaligya ang imuha mga kabtangan, ug ang halin ipanghatag sa pobre. Oh. Ganahan mo, ana? Kinsa may naay wealth dire. Excuse me, kay gipis lang jud ko din. Giubo pa jud ko. No? Kinsa ay naay wealth? Ayog kaulaw. No? Ang rich young man na siya great wealth. Pag ingon niya Jesus nga ibaligya, no? He went away. Ning talikod siya ni Jesus. Tungod kay dili niya pwedeng mahimo ang giingon ni Jesus. Amen? No, nag-ingon po diri sa another example, giingon diri sa Luke 18:22. Usa po ni siya ka-rich dato nga ruler. When Jesus heard this, he said to him, you still lack one thing. Ay, no. Magsugod ta sa 18. A certain ruler asked him, good teacher, what must I do to inherit eternal life? Why do you call me good? Jesus answered, no one is good except God alone. You know the commandments. Do not commit adultery. Do not murder. Do not steal. Do not give false testimony. Honor your father and mother. Ingon ang rich ruler. All this I have kept since I was young boy. Ingon siya, teacher, gihimo naman ako ni maskin atong bata pa ko, atong batanon pa ko, no? When Jesus heard this, no, kadungog siya sa gitubag sa usa ka rich nga ruler, he said to him, you still lack one thing. Sell everything you have and give to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come and follow me. No, lisod jud kaayo sa usa ka dato. Kwartahan nga musunod no sa Ginoo tungod kay dili jud niya pwedeng mabiyaan ang iyang bahandi. Oh, naabay mga negosyante dire? Naabay mga negosyante dire? No. Sarado tag Domingo ha. Dili ta magnegosyo og Domingo ha, no? Para gyud na sa Ginoo. No? Ingon diri no sa naay usa ka passage sa scripture nga wala na ko naapil og sulat. Nga ingon siya nga giingon si Jesus sa iya ha, no, come and follow me. Ingon siya nga, Lord, let me first bury no my father. Ingon si Jesus, no, let the dead bury their own, no. Sometimes igsoon when God calls us to follow him, no, it is kanang compulsory no na biyaan gyud nato ang atoang mga no gibisihan diri sa kalibutan. No, daghan kaayo tag mga rason nga dili ta kahimo sa kabubuton sa Ginoo sa atoa. No, usahay moingon siguro ta dili lang sa ako moapil og training oy total no naay SOL 1 every Friday. Total 10 lessons pabitaw na. Pulo pabitaw na ka Domingo. Unya og makaundang ko og nakoy absent tulo usa pabitaw akong absent. Kay mulakaw sa ako moadto sa ako ang kuan. Moadto sa ako ang barkada maglaag sa mi. No, adi sa ko mosimba karong kuan karong Domingo ha, daghan bitang Domingo pa ang mga gi. No? Ato ang leader mo follow up nato apil ta og cell group. Adili lang sa ako karon kay busy pagyud kaayo ko sa ako ang trabaho. Busy pagyud kay ko sa akong negosyo, no? Sa mga estudyante dili lang sa ako kay magtuon sa ako. No, daghan kaayo tag cares of this world. No? We cannot follow God, no, if we love the things in this world. Amen? Now, my second, no, ako ang second point is, deny yourself. You must deny yourself from sinning. No, kinahanglan mo refuse ta sa pagpakasala. No, mo disagree ta sa sala.
No? Sin, no, according diri sa akong own definition, is simply a violation of any God's law. No? Ang sala, no, as a follower, we must also deny, refuse, no, sa pagpakasala. For example, igsoon, nag-take tag exam, or naabaka tay giapilan nga test, kana bitawng civil service, or board baka sa mga teachers, or exam lang yun sa mga student, no, from gikan sa ilang mga maestro. Yan, naay instructions dito nga. No, write T if the statement is true, or write F if the statement is false. No? But ang imong answer, igsoon, pagbasa nimo sa first sentence, imong gibutang, nabasahan, nasabtan nimo nga true. True yun, the word true, imong gibutang. No? But ang instruction is, T lang yun ang ibutang for true and F for false. No? Mahala nagigsuon, tanan nimong answer correct, but you fail to follow the instruction. Tanan yun nga imuhang answer, wrong yun na siya. No? Muna siya sa laigsuon, simply a violation of any God's law. No? Tragically, sin in any amount, no, magagmay magmadagko, no, major or ma-minor ba na siya nga sala, will distance us from God. No, ang sala maka-distance nato sa Ginoo, makapahilayo nato sa Ginoo. No, ang sala maka-separate nato sa Ginoo. No? Nagsugod, di ba? Nagsugod ang sala kabalo gyud ta sa Book of Genesis. No? When Adam and Eve gikaon nila ang prutas nga gi-forbid, no, ni God dito sa Garden of Eden, no, dito nagsugod ang sala. No, grabe yun si Adan o si Eve, igsoon, no, sa kadaghang prutas dito sa Garden of Eden. Ingon si Jesus, ayaw ni og kana. Kay kung imo ning kanon or imo ning hikapon, you will surely die. No, mamatay gyud ka. But si Eve, he was tempted to eat tungod kay gi-offer sa serpent. Then si Eve, gihatag pud niya ni kinsa? Adan, no? So, sin entered, no, sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva, no? Sa dihang nakasala sila, unsay nahitabo? Sin produces death. Nahimong namatay sila, no, atubangan sa Ginoo spiritually. But wala sila namatay physically, di ba? Kabalo kita sa story. But namatay sila spiritually. Ang ilang relationship sa Ginoo namatay. No? Nasiparar sila diha sa Ginoo. No? Nahilayo sila diha sa Ginoo tungod sa sala. Amen? No? Just like now, another illustration nga akong ihatag. Kinsa may mga bagong minyo dire. Na ba? Atong ni Agi na gikasal si pastora. No? Kanang bagong minyo, sweet magyud kaayo na. No? Maka-relate gyud ta, no? Grabe ka close, magtapad og tulog, no? Ang uban matulog sa chest or sa bukton pag yun sa iyang husband, mag-HH pag yun. Kabalo ba mo unsa ng HH igsoon? Holding hands. Kasulay ba mo nga natulog, kauban sa imong bana nga nag-holding hands? No? Unya sa dihang nana sila'y anak. One time nabasahan ako ba sa post ni Janji. Nag-upload siya picture. Yang anak si Zion, tapos nanganak man siya og twin, di ba? Tapos sa picture, wala na ko kita ni Earl. Nag-comment ko, ingon ko nga, G, asa naman ang amahan ng mga bataan siya nga Timarl, na ain taon sa salog na tulog. Nga naman, tungod kay naa na sila'y anak, ang ilang anak naa na sa tunga, unya kay ang bed, no? Tulugod ilang anak, siya paigo, magug ka sa bed, no? So si Earl natulog na ana day sa salog. Ayaw patulga imuhang bana sa salog, ha? O naaga ni mo'y anak, no, ilahi nagkwarto, no? So ingon ana ang sala igsuon. Sin will distance us from God, no? Ang sala makapahimulag nato sa Ginoo. That's why, no, as a follower, God designed us to walk, no, dinha sa pagkabalaan. Niingon, no, sa pagkabalaan, sa kahayag. John 8:12 nag-ingon, I am the light of the world. Again, Jesus spoke to them saying, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness,
but will have the light of life. No, ang tanan nga mga gusto mo sunod nako, dili magkinabuhi diha sa kangit-ngit. Kangit-ngit nagsimbolo na siya sa sala igsoon. Dili ta magkinabuhi sa sala, but magkinabuhi ta sa pagkamatarong. No? Kahayag means pagkamatarong. Magkinabuhi ta pagkabalaan. Amen? No? As a follower, He called us, no, to have a close and intimate relationship with Him. No? God calls us to have a close, no, intimate relationship. Na atay intimacy diha kaniya. Unya ang sin, no, causes us nga mahilayo ta sa Ginoo, mawala ang ato ang intimacy diha kaniya. No? That's why let us not allow sin to enter into our lives, no, as a follower of Christ. As a follower, we must also resist the temptation of sin. No? Kinahanglan ato ang resist, when we say resist, no, balibaran nato ang sala. No, the Bible says, resist the devil and he will flee from you. Amen? No, kung naay mga temptation gani sa sala nga moabot sa atong kinabuhi igsoon, no, all we need to do is to resist. No? When you say resist, no, atong rebuke on in Jesus name. No, have you ever encounter nahitabo na ba na sa imong kinabuhi? No, basin giganahan na ta igsoon. Dili na nato rebuke on kay ganahan na gyud ta nang salaa. No, especially karon nowadays, grabe ang technology. No, usa lang kapindot nimo sa imong cellphone. Labi mag-online ka, daghan kay mo notify mo pop up, no, sa ato ang mga gadget, especially sa mga lalaki, no. No, I just want to warn you nga, no, sus grabe. Mga babayi nga nakahubo, tempting jud kaayo. Amen? No, let us be careful, no, sa mga trabaho sa yawa sa atong kinabuhi because no, kuan kaayo siya, very tricky kay ang yawa. Gusto gyud siya nga mahimulag ta sa ato ang relasyon sa Ginoo. No, gusto gyud siya nga dili ta musimba niya. Gusto gyud siya nga dili ta mupadayon, no, sa pag-alagad niya, musimba niya, no, mo-follow niya. No, himuon niya tanan. No, ang Bible nag-ingon, no, that ang kuan kanang he is like a roaring lion seeking whom he may devour. No, nangita ra gyud siya og kanang asa siya pwede makasulod sa atong kinabuhi igsoon. Oh, that's why ingon ang Bible, resist the devil and he will flee from you. No? Dili, no, just like David igsoon, si David, no, dili garantiya nga Kristohano na ta, anak na ta sa Ginoo, leader na ta, dili na ta makasala. No. Makasala gihapon ta igsoon, just like David. No, si David, he was called a man after God's own heart. Nakasala si David, maskin grabe na iyahang tinguha diha sa Ginoo igsoon. But unsay ang gihimo, nimbalik siya sa Ginoo. Si Samson, he was the wisest man. No? Nakasala gihapon siya. Unsay ang gihimo, nimbalik siya sa Ginoo, but still, no, naagihapoy consequences ang sala. No, para nato igsoon, no, ang Bible kung makasala man ganita nag-ingon. No. 1 John 1:9, confess, no, your sin, and He is able to forgive us from all unrighteousness. Amen? Ingon siya siyang word, no, the hands of the Lord, no, is not too short to save, nor His ear too dull to hear, no? Iyang kamot igsoon dili mo bu nga dili siya makasave nimo. Og nagkinabuhi makata sa sala karon. No naa makatay nahimo nga sala. No naa makatay sala nga gitago-taguan. No, we cannot hide from God. Because the eyes of the Lord runs through and through. Nakita niya tanan. Dayag man o tago, nakita niya ang tanan. No, all we need to do is to come, no, mubalik ta dinha kaniya, diha niya. Amen? No? Ako ang ikatulo ka sub-point is, no, you must deny yourself, no, from yourself, no. Basin maglibog mo, unsa may pasabot ana, pastora, you must deny yourself from yourself, no, or self-denial, no. Our greatest enemy igsoon is not the devil. No, I want you to know that our greatest enemy is not the devil, it is actually ourself. No, ang ato ang kaugalingon. No, kay ang atong kaugalingon, no, gusto ni muhimo
sa mga butang nga dili gusto sa Ginoo. Ang atong kaugalingon, atong flesh, no, ingon ang Bible, the spirit is willing, but the flesh is unsa man? Weak. No, our flesh is weak, very weak, no, to fulfill, to obey, no, sa gusto nga ipahimo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. No, self-denial is renouncing oneself as the center of existence, no? Dili selfish, nahimutang selfless. No, self-denial means the willingness to deny oneself possession or status. Nag-ingon diri sa Luke 9:23, for whoever desires to save his life will lose it. No? But whoever will lose his life for my name, for my sake, will save it. Amen? No? I remember ba one time, kanang na-share naman siguro na ako nino, na ako'y disciple ba, wala ko kabaloon sa iyahang life. No, ako siyang gipa-appeal sa iyahang mga past, o ako kabaloon sa iyang mga history, sa iyang mga binuhatan. No. One time, ako siyang gi-invite sa encounter. No. So, before encounter, ako siyang gipa-encounter. Grabe ang pag-follow up sa iyaha. Muadto ko silang balay, buntag sa iyo. No, naka-pre-encounter ko first time in my life alas 6 sa buntag. Unya first day pag yun to sa school sa akong anak, no, nagluto ra ko sa balay, then gingnan ako akong husband, ready na ang tanan, ikaw na pakaon, then ihatod ang mga bata sa school. Kay ako ang giadto to, ako ang disciple nga mo apil sa encounter, akong i-pre-encounter. So niadto ko sa ilang balay, no, sige kog pangayo, wala na day siya didto, no, kay palarga siya Manila, pero gasabot mi nga 6 a.m. No, moadto ko sa ilaha para mag-pre-encounter ko, niingon siya, oh. So, pag-abot na ko 6 o'clock, wala siya dito. So, ako siyang gitawagan. Naanak ko diri sa imong gawas, no? Naanak ko diri sa gate, please, abrihi ko. Siya nga, Marl, apas na lang diri sa airport, naanak ko sa airport. No? Nag-pre-encounter ko niya sa airport sa sulod sa iyang sakyanan. Without knowing igsoon, nga, kuan de ayo kaayo to siya kanang wanted. No? Gipangita siya sa kanang katilingban, no, diri sa pagadian, naa siya'y mga gihimo nga mga no, dili maayo, grabe, dili na ko ma-imagine, dili na ko ma-detail, no, unsa ang iyahang kinabuhi. But sa dihang nakabalo ko, one of my friend giingnan, ayaw po yun pakuyog-kuyog ana, kay delikado ang imong kinabuhi, no. Ang uban diri kabalo, no, si Pastor Gary, di ko kalimot, tawag yun siya nako, kay pagkabalo niyang gipusil to siya. No? So, to make the story short, naka-appeal siya encounter, naka-appeal siya taman post-encounter lesson 8. No? So, wala na siya nakahuman sa post-encounter, kay gipusil siya. No? Gisunod-sunuran na dahito siya igsuon. No? Ako ato nga time, ako ang gihuna-huna, gipamalandungan og ayaw na ako ang gihimo ba. Even akong husband na suko, kay gidalan ako sa balay. No? Kay akong gipakaon, akong giatiman, no, nasuko siya kay kabalo siya ug unsay kanang binuhatan atong bayhana. But nagsigi kog pamalandong igsuon. No. And this verse ming abot sa ako ang kanang huna-huna, no. Whoever desires to save his life will lose it, but whoever will lose his life for my sake will save it. No, wala ko'y gusto makikuyog ato igsuon. Even ang yang cousin, yung friend nako, dili gyud gusto mo kuyog niya kay delikado kaayo ang tawo nga pwedeng iyang makuyog kay pwede pong maapil, no, og pusil. No, so kanang dito sa Balintawak nadunggan na lang nako gipusil siya ug ang iyang kauban giapil pud og pusil. No, ingon ana igsuon, no, when we disciple, no, naay mga times sa atong kinabuhi, we must no deny ourselves. Kinahanglan, no, naatay ka ng ipatigbabaw yun nato ang kabubuton, ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, more than ourselves. Amen? Ganahan kay ko sa giingon ni Orrin Woodward igsoon, no, naaman siguro na sa kuan, led. Self-denial in the pursuit of purpose generates true pleasure, while self-indulgence in the pursuit of pleasure generates true misery. No? Ingon po diri si
John MacArthur, the true gospel is a call to self-denial. It's not a call to self-fulfillment. Amen? No, the very example of this, mga igsoon, is si Jesus himself. No, when he washed the feet of his disciple, no, he was God, he was teacher. No, they called them rabbi, but gihugasan niya ang tiil sa iyahang mga disciple. That is self-denial. Amen? No, hapit na akong time, pero naapa ko sa point na ako, number 1. No, my second point is, ingon dere, take up the cross. No, if you want to follow me, you must deny yourself and take up the cross. No, the Bible says in Matthew 10:38, and whoever does not take his cross and follow me is not worthy of me. No? Na ay two symbols of the cross, so on ako ang gusto i-share ninyo. No, the cross of sufferings, persecution and trials, and the cross of love, forgiveness, and grace. No? First, akong hisgutan unsa ning cross, no, of suffering, persecution, and trials. 1 Peter 2, chapter 2, verse 21 to 22. For to you this, you were called because Christ also suffered, no, for us, leaving us an example that you should follow His steps. No? Si Jesus igsoon during naa siya diri sa earth, grabe ang iyang pag-suffer. No, grabe ang iyang pag-antos. Grabe ang kasakit nga iyahang naagian. No? Nag-ingon sa verse nga atong gibasa, Christ also suffer for us, leaving us an example that you should follow His steps. No? As a follower igsoon of Christ, we must embrace suffering. We must embrace persecution and trials. No? Christian life is not an easy life. No? Dili sayon nga mahimot ang Christian igsoon. No? Daghang nanggawa sa encounter. Nawala tungod kay naunsa may ako ang leader ni ingon man ni siya nga kanang moapil kag encounter masulbad yun imong problema. No? Naaantubag sa imong problema dito sa encounter. Pag human sa encounter, ning samot manuon ang mga problema. Ning samot manuon ang mga paglutos. No, wala na pa eskwelahan sa iyang mama tungod kay ni apil og encounter. Naunsa naman noon ni akong kinabuhi. No, as a follower igsoon, no, we must endure. No, ingna imong tapad. Endure. Endure or persevere. No, kinahanglan mo lahutay ta. Endure means to remain firm. Excuse me. Endure means to remain firm under sufferings or misfortune without yielding. No? Endure means meaning mupabilin ka nga lig-on despite sa tanang mga persecution, sa tanang mga pagsulay, no, sa tanan mga sufferings. Amen? No? Bible also says no, we have to persevere. Mupadayon ta as a follower, kinanglan mo persevere ta under these things, no? Mo persevere ta no sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, no. Ingon diri akong basahon, persevere means to continue doing, mupadayon taghimo, no, something or trying to do something even though it is very difficult. Moonay follower. No, as a follower of Christ, we must embrace ing naimong tapad, embrace difficulties. No, dili sayon, dili hayahay ang Kristohanon. No? Amen? Ako ang second point, no, under taking up the cross is, no, you must take, no, another symbol of cross, the cross means love, forgiveness, and grace. No? The cross is the greatest demonstrations of God's love. No? Dito sa cross, igsoon, gipakita sa Dios ang iyang gugma, nimo ug nako. No? The cross proves God's love for us. No? Nagpakita sa gugma sa Ginoo nimo ug nako. No? Prove
No, God's love us while we were still sinners. Sa dihang makasasala pata ang Ginoo nahigugma nato. No? Nahigugma ta sa Ginoo karon because una sa tanan, He first loved us. Amen. And He proved it. Kita na sa Dios dito sa cross. No? He loved us even we don't love Him. No? Nahigugma ang Ginoo nato even wala ta nahigugma niya. We as a follower, we must carry and embrace His love. No, as a follower, we must carry and embrace the forgiveness of God in our lives. No, daghang mga tawo igsuon miserable tungod kay wala sila kapasaylo sa ilang kaugalingon. Still they are living in guilt. Still they are living sa ilahang mga previous nga pagkinabuhi. No, they are not living in the forgiveness of God. Wala sila nagkinabuhi sa pasaylo sa Ginoo. Wala sila nagkinabuhi sa gugma sa Ginoo. No? As a follower, we ought to give love also to one another and forgive each other because we receive. No, nakadawat tag pasaylo sa Ginoo. Nakadawat ta og gugma sa Ginoo. And kinahanglan po ta muhatag. Kinahanglan ta muhatag og gugma og pasaylo usab. Amen. Sa mga tawo nga nakahatag nato og kanang pain. No. The Bible says, we must love one another. We must carry the burden of one another. No? Magtinabangay ta as a follower tungod kay mao ni ang gihimo ni Jesus. No? He love, He forgive, nanghatag siya, nangayo siya. Amen? Inana po ta igsoon as a follower. We must love our disciples. No, ang atong mga cell group dili nato biyaan. Daghang mga cell leader ning biya na sa ilahang pagka cell leader tungod kay they did not embrace the love of God. No? And lastly, my last point is ingon siya, now come and follow me. No? If you want to be my follower, you must deny yourself, you must carry the cross and follow me. John 12:26 nag-ingon, if anyone serves me, he must follow me, and where I am, there will my servants be also. If anyone serves me, my Father will honor him. No? So, naay mga verses diha igsuon, nga makita nato iyang mga disciple, nga iyang gipang tawag. Jesus calls Matthew, gipantawag niya iyang giunsa niya pagtawag iyang mga disciples. Dili na lang nako tagsa-tagsaon kay time na. But the reason why igsuon nga nung gitawag ka sa Ginoo nga mo sunod niya is only for one thing. Ingon siya sa iyang word, come and follow me and I will make you fishers of men. Gitawag ta sa Ginoo igsoon aron mahimo tang mangingisda. Dili mangingisda ha og barilis. Dili ta mangingisda og mga tilapia, but mangingisda ta og mga tawo. No, we are in the business of saving souls. Amen. No, gitawag ta sa Ginoo igsoon for a purpose, Gisugot ta niya ingon siya, go into all the world, baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Disciple them, Ang ladder of success is unsa to? Kahinumdum pa ba mo sa inyong mga lesson ang ladder of success? To win, to consolidate, to disciple and to send. We are called by God to win. We are called by God, nga mo save. Daghan pa kaayo igsuon nga mga wala pa nakaila sa Ginoo. Na ako'y mailhan, na ako'y kauban sa trabaho, sa kuan. Ako siyang gi-invite, everywhere nga asa ako mang-invite siya ko igsuon. Driver nga akong masakyan, akong imbitaron. Ingon ana po ta tungod kay si Jesus, He saved the world. He came to save the world. Amen? Are we learning? Na ba tayo nakatunan igsuon? Pakpakan daw nato ato ang buhi nga Dios. O gihatag nako ang panahon ni Pastora. Thank you, Lord. Naway followers ni Christ diri? Or follower ni Kuan? Sa una, follower man ko ni Kuan. Ni Singsingan man ko sa una. Follower ko ni Ikleo.
Karon follower ko ni Jesus. Amen? Follower. Samta akong gisummarize, sa wala pa ta sa Ginoo, nag-follow gyud ta sa kalibutan. Pattern ba? Pattern. Sa atong namatan, opo na tong kinabuhi. Di ba? Unsay mga kinaiya nga nasa kalibutan, mao po natong kinaiya. Unsay pamaagi sa pagdumala sa kalibutan, mao po natong pamaagi. But salamat sa Ginoo kay gitagaantag kay gayunan nga mahimo tang sumusunod ni Kristo. Sumusunod ta sa una sa kalibutan, pero giangat ta sa Ginoo, dili aksidente nga naluwas ta, kay gusto sa Ginoo, we will be followers of Christ. So kung may follower ni Christ, simple kayo ang gi-illustrate nga unsay kinaiya ni Kristo, awato na to. Unsay dili niya gusto, dili pod gusto na to. Unsay gusto niya, gusto na to. Unsay iyang gibuhat, buhaton na to. Unsay di niya gibuhat, di na to buhaton. Simple kayo mga igsoon. No, nga, si Jesus, wala mapakasala, bisan diya siya sa lawas, pwede di ay natong mabuhat. Ay wala may tao dire. Pwede di ay itong mabuhat, nga di ta kasala. Kay si Jesus, di man sa form sa tao, pero wala man siya kasala. Wala man, tanan siguro atong panahon na, gikan pa gani sa Old Testament, na gani ang kahugaw sa kalibutan, pero wala siya magpatakod kay ang iyang focus is to do the will of the Father. Muna yung katuyuan ganun ni Anias sa kalibutan, ipakita na to unsaon pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. So, simple kayo nga mahimong sumusunod ni Kristo, munang doon na tayo pattern, the Bible. No? Unsay mga butang diri, mo na mga butang nga gusto sa Ginoo ipabuhat sa tuwa. So original gyud kaayo nga ang plano sa Ginoo nga mutubo ta hangtod mo abot ta sa kuan nga moabot ta sa kahamtong nga muliwat gyud ta ni Kristo. New person, new man. No, so katong gipangisgutan ni kuan deny yourself sa pato take up your cross, follow me. Samtang gihulagway nako kinaiya ni Kristo, unsa gibuhat ni Kristo, unsa gyud iyang tumong ba sa kinabuhi. So, sa diyang maminaw ta sa pulong sa Ginoo, mubasa ta sa pulong sa Ginoo, mahimo tang kanang personal na tong mailhan ang Ginoo. 100% muliwat gyud ta sa Ginoo. Mausab gyud atong batasan. Amen. Mausab yun atong gana. Amen. No, kanang ang gana na to sa una, atong unod, atong mata, atong garbo, no, gabay ra gyud kay kuhit, wa na gyud, mangaway na. Pero si Jesus nag-example, humble, humility. No, bisan gani gi-challenge siya sa yawa, wa gani siya mubatok sa iyang pagka-Diyos, kundi ingon iyang gisulti ang pulong sa Ginoo. So ingon ana ang gusto ipasunod sa Ginoo sa tuwa. Hangtod mo abot ta, ingon siya, follow me, be fishers of men. Sana na di ay mahulma ang kinaya ni Kristo sa atong kinabuhi, mahimo di ay tang magamit niya. Ang iyang purpose is mahimo gyud tang makabaton gyud ta ni anang kanang passion ba ni Jesus sa mga tao nga ang mga tao makaila kaniya pinaagi sa toa. So manindog ta karong buntaga mga igsoon. Hallelujah. Imo bang gi-consider imong kaugalingon nga follower na kani Christ? No, kanang nag-follow ka so diha man gud sa social media. Naidaghang kayong follower diha. Hambog na kayo ng mga nasa social media nga ilang follower 2 million na, 3 million na. Kinsa pila kay follower ni Jesus diri no? Takang kay follower, hambog na kayo. Ay nakaabot akong follower og 2 million. Unsa man po'y gi-follow sa iya ha? Mga lakaw-lakaw, mga make-up. No kanang nag-follow sa iyang mga ginabuhat, gisuroy-suroy siya padulong. But Christ, ingon siya, come, follow me. Siya po di ay nag-invite sa toa. O daghang kay social media,
gustong ma-attract ka, dahil mo follow, then mo click mo dahil ka, di gyud ko ganahan anang mahimo kong follower sa mga tao ko kaila. Nang di gyud ko mag-click-click anang follow. Ay uban, i-follow ra gud ko. Unsa kisa mo sumay ko i-follow nimo? Unsa may kinaiya nimo nga angay na ko i-follow? Careful ta to follow people you don't know. Unsa pa ilang gibuhat mahimo kang kaanib sa ila. But si Kristo angay natong i-follow. Amen? No, so to be a follower of Christ, ingon ang atong magtutudlo, deny yourself. Take up your cross and follow me. Daghang kayo usahay mga butanga, angayan pa natong i-reconcile sa Ginoo ba? Pahaumbit atong kaugalingon. Usay magtuman pa ta sa atong gusto, usay mga tarungan pagyud ta, usay mo reason pagyud ta sa Ginoo, usahay mo rebuildi pagyud ta. Pero simple lang kayang Ginoo. Sa kung gusto kang musunod nako, ilimod imong kaugalingon. Take up your cross. Daghang kay kang agian. Daghang kay kagian nga pagsulay, pero gihulma ta ka sa kung kinaiya. Aron mahimo ka na kong galamiton para sa mga tao nga gusto na kong maluwas. Let's pray, Lord. Salamat kaayo. Sa mga tao sa kalibutan, daghang kayong magpa-follow, Ginoo. Usahay pagani pod, bisan kami, maka-follow mi sa ilaha, Ginoo. Pero salamat karong buntaga, Lord. Sa imong pag-rebuke namo, nga ang bugtong namong sundon, ikaw ra. Ikaw ang perfect example of a holy life, a righteous life, a prosperous life, a life full of love, full of grace. Ikaw ang merciful God. Kaysa dihang musunod minimo, Lord, muliwat yun minimo. Ug sa nang muliwat minimo, Lord, mapulfill imong purpose sa imong pagluwas namo. So this morning, sa imong pakikistorya namo, unsa mang mga dapit sa among kinabuhi, nga usahay, Ginoo, kami pa'y matuman, usahay, Ginoo, God, daghan paming gibuhat nga sukwahi sa imong pagtulunan. This morning, Lord, search our hearts. Holy Spirit of the living God, search, susiha among sulod, Lord. Kung tinuod bagyod ming nagsunod nimo, or kami paghihapoy natuman sa among kinabuhi. Amo kang gitugutan karong buntaga, O Dios, mo ministeryo sa matagusa. Sa gahom sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus.